Kanya, urat ti sound, ha? Urat ti sound ng live ko. Kon kandidato banwa ang kon sarali ka kandidato ang matabo. Wara banwa ti mahambal ang gobyerno, no? Pero kon sa iba banwa, especially sa klase itlad, ay grabe nga social distancing ang gina-observe. Grabe nga social distancing ang gina-observe, no? May pismas pa, ang darwa kadlaw sa ang mga kuliyo, college students, especially sa University of Antique, sa Sangkasimana, darwa kadlaw la sandak salad, no? Sa Sangkasimana, darwa lang kadlaw ang pwede sanda ka eskwela. Kag, darwa lang kasimana in 1 month. Kundi, apat lang kasisyon ang matambungan na for 1 month. Because of COVID. No? Pero, look what happened. Sa mga sorte, ka mga politiko, especially sa mga nagadlagan presidente, habaw maan, hindi magwantahan ang karaka kang taho. Di ko may COVID dyan banwa. Wala sigurado ka sa danay mo, bakal sigurado. Wala sigurado ka nga sa mga nagtrambong dyan. Urati COVID. Tamo bala dyan karong kinakangawaan natin banwa. Pag abot karon sa kampanyahanay, wara ti klaro nga patakaran, kung bala ginabawal niya o kon wara. No? Oras sa tagapalatuntunan alas 8:15 sa sabat sa likod kamaisyo. Sa piyak kamahin, turyahan tabla karon ang diyang parte sa 500 pesos nga ayuda para sa mga pobre nga mga pumuluyo kada bulan, no? Ano bla ragyang mechanism gina-adapt man? The same thing will happen. Pareha sa pag-identify ka purpose nga iba ga reklamo na kasulad iba to nga mas mangranan tok naman kami banwang wa excellent nga pobre kami to sa membro por peso. De bla? Na, storyahan tabla niya karon sa ating pagpalagad. Sa pihak nga bahin, may sa pag-umpisa bla kang kampanya, ano mga bawal, no? Storyahan tara karon sa aton palatuntunan. Kag sa piyak nga bahin, bawo gina dawara man to banwa gina tambungan kagataho. Ang kahapon nga meeting ni Ligarda Rigyan sa barangay Alandone. Ano ang gusto ang balan? Ang mga tao ang hindi rin? Hindi rin magtao sarig? Sa mga Ligarda mo ang gusto ang balan? Sa piyak kabayin si President Duterte kag ang PDP Laban Kusi Paksyon Kusi Wing ang nag-endorse kay BBM bilang anda suportahan nga presidente, no? Nag-endorse kay BBM nga anda suportahan nga kandidato presidente. What will happen mga binan? High in some surveys, kang Pulse Asia, SWS survey, DCRH, kag pira pa banwa ka mga grupo. Anong resulta di bla nakapunguna si BBM sa survey? Sa amo diyan nga mga kang amo diyan nga mga institutions.
because of this development nga nag-support ang Kusing Wing, PDP Laban, Kusing Wing. Anong gusto ang balan? May posibilidad ayahan masaka pagin ang rating? Or maga na ba? Most likely ba nung ako magamo dyan magawa ang survey? Amo dyan ang survey pintahan ta. Kung may support pagid of an organized group like PDP Laban, Kusing Wing, organized as Dalam, there is a big possibility that the rating of Marcos will going up. Mga kabiyanan, simple logic, no? Storyahan tabla karon kung how we analyze mga kabiyanan kang situation. Why anay initay sa kundiin ka naka pabor ha? Ang aton niya base lamang tanan niya sa balita mga kabiyanan. Storyahan tayo karon sa aton nga pangalagad. Ang oras sa alas 8:17 sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kang ang mga balita rogya sa radyo natin kulasi ang 101.1. Dali lang. Daw hindi. I-check nyo ba kung ka-sound ang Facebook live ta? Sige ba? Kung ka-sound ran? Mga kabiyanan? Ka-sound ran? I-chat nyo ko kung ka-sound ran na? Kung ka-sound. Sige ba? Ang monitor live la, ka-sound ran sa kadya. Nami rin ang sound na. I-chat nyo ko ha kung ka-sound. Leandre de Sos, isan i-chat biya ko kung ka-sound lad ang Facebook live ko. Ha? Leandre de Sos. Okay. I-chat mo ko ha kung ka-sound sa tlad. No? Okay na. Okay. Okay na mga kabin. Diyan sa si Bastiho. Daw labo banwa nga maisla ng atop kang anda ospital. Ay nga po misli. Mga pinalanggata permati. Sagi ka mo kadapat kang atop nga substandard. Tapos hindi nyo lang gali maislan. Mga taga-kulasi, gusto nyo mang-impart kang free nga miracle oil sa sunod? Ha? Sino sugot kag sino hindi? Gusto nyo mang-free ang miracle oil sa sunod sa kulasi? Timan na anyo ron. Makuni ba ka na nga baw? Sige may tunay na gambala. Bulikan lamang sluming, bakal timong surihiyaw. Mga pinalangga nga tag para mati. No? Tiamora mga kabinan. Ha? Be part of that move nga mangin libre ang miracle oil sa kulasi mga kabiyanan. Te sinusugot kran? Hindi. Mananyo ko na imuon nyo. Ang ating pagpalagad kay Mao si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa. Para yun ang kauswagan. Amo man mga kabiyanan. Okay ng sound. Okay na to daw ina. Mga kabiyanan kay mo sa pagpalagad naman si SB Ramin ni Cesario may pagurikid. Sa mga pumuloy, SB member Papa Mike Felber Medina kang Banwa kang Tibiao Mabinuligon kakapaman si SPB Bokwal din Lim gusto na may transparency ang panggobyerno rugyan sa Banwa kang Tibiao kag ang gobyerno bakon Borogasan. Ngay maman sa palatuntunan ta ang Omni Regia Scholastica Barigya tanan nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato. Amo man ang RL Cycle Parts, regyan sa daan nga bulangan kon mga original parts kang mga motor. Regyan nyo mga kabiyanan baklon. Ako na bakal nyo randar ninyo sa Pretia Cycle Parts regyan sa Sentro Sur. Sa Piak Lagid Karsada rapit sa may kahoy kang sa Malagi, puno sa Malagi bla. Kung magpalanor, sur ka mo sa tuong nga bahin nga karsada. Jerry kami kolisyon kag Edwin kolisyon tagiya.
Luisa Electronics and repair shop. Kung tanan nga mga appliances nga gaba gusto ipa-repair ipakidan, TV, washing machine, mga sounds nyo. Kritia Cycle Parts, Papindo Refrigeration, Air Conditioning Service Center. Yan na pamtang sa entrance gate sa right side or left side. Kang entrance kang sementeryo. Ura ka ramik aircon nyo, kag refrigerator nyo, sa Papindo. Alas 8:23 sa taga pagpalagad. Diyan mga biyano, umpisa biyernes ti bawal rin ang sagi hambal sa radyo, sagi gawa sa telebisyon, may limitasyon rin mga kabyanan. Ha? Suno, gani ba naman sa atin kumilik, bisan na ang mga vlog, bla, no? Ang too much exposure sa social media, andiyan go live la. Kinanglan ko na ipa-restro mas kumilik. Ha? Mga kabyanan, kinanglan ipa-restro mas kumilik. Kay man kauna daw napabayaan malanja mo. Ngang diyang presby, kung ikaw kandidato, pwede ikaw maka hambal-hambal sa social media, pwede ka vlog dyan. Ha? Kaya pwede ko no ba no? Hindi pwede na tanan-tanan. Iparehistro mo ko no sa Comelec. Ha? Iti, kauna daw wala malaman dyan, pero kanguri na to kiban sang kang time ni Duterte bla. No? Kang time ni Duterte kaligad leksyon. Ngati ang social media, amo gali banwang pwede makapadaog kang sangka kandidato. Kita nyo sa social media, sa kung ano man nagna-post kay iba dyan, amo ang nagapagamo. May dyan nga sa social media nga, da binon anay rin sa social media mo. Gabinon anay rin ka istorya. Ha? Pero tiluwas sa literally nga bunanay sa social media, grabe mo. Gaya rin naaway rin ng mga supporters kapiyak-piyak. Ha? May dyan banwa nga gambal nga, mango timoy. Manan mo lang si kandidato nga moran na sayod. Diyan ti mo pa nagbulig, kundi mango ka. Grabe ang ipikto, banwa ka social media mo. Ha? Nagaininaway tao sa social media, bangad lang sa gusto nanda, dependiran ang anda tagsa-tagsa ka mga kandidato. Ha? Ngang iba, mambal nga mango sa mo dyan, ti amo talaga nga naging pili. No? Ti, on the other hand, di mo pag-respetoho na nga ang desisyon kay ba? Ikaw lagli aram? Halin man bibi ko na mga kabyanan. No? Basta politika ang pagambalanta. Essentially divisive, gidman. Why man ti pwede magambal nga, ang politiko dya, aten dya tanan-tanan mga kabyanan, aten dya buhilogan tagid. Ngang tanan-tanan blabanuhan, nagabuhilogid, uragid tinagsipak. If you're talking about politics, essentially divisive gidman na rabanwa, no? Nga hindi pwede haw, nga may imo man, may amon man, hindi pwede nga kamulang. Ha? Diyan mo nagkaroon ng ginawa yung tao. Kay manti, may pagpati, may nagapati man sa piyak na grupo sa ibang kandidato. Hindi ba naman mabuol tanang sa kandidato lang? No? Amo nga bisan wanan nyo kambal, mambal nga, dapat dala ka mo. Hindi ti mo ito magtawas. Kakuni mamati, hindi mo tumawas pa to kuno yung daw mango ka. Hindi nanaway ka mo. Ha? Grabe ka panatiko mga tao, banwagag. Akapin pa sa presidensya bal? Isos. Ha?
Grabe banwang pagkadayhard panatiko nga tao sa makita mo mga reactions tanda sa social media. No? Divisive gid mo. Hindi man pwede balan banwang ati. Diyan lang kita tanan mas portaho. Kaya iba mambal man pwede how? Pwede man nyo lamlay nyo. Tulam latin nyo may amon man. No? Kung may ko papambalan, ang politika dya banwa o malagi lamang man niya mo. No? O malagi lamang. Oh. Kung magambal mga kandidato sa karon, abi mo sa statement na kag sa ginahambal na mapatyan na igid. Pero kung magkita ay kakamustahanay man. Kakamustahanay man. Ha? Manyo in politics, there is no permanent friends. There is no permanent enemies. Amo nga magramat yan na ikmos politika. Ha? Kamu perde. Hay maabot ba no time nga mga politiko nga nasportahan nyo, ha? Nagaimaw sa urihe kag nagabinog na hanay. Oh. Oh, tika ron, oh, like the case of sino mo na una? O si Gringo gani, Maurice Dan Marcos. Diyan si Gringo, bla, di bla? Ang leader ko na kang Ram, no? Ram. Ang diyang persa kang military kauna nga gusto gid banwa maglusob ganis Malacañang eh. They will going to get Marcos dead or alive. Sedlan gid anda banwa nga Malacañang. Whether we like it or not, whether you like it or not, pag-awan gid anda banwa si Marcos sa Malacañang at that time. Way back 1986, oh, di ba? Ha? Tinay mga grupo to ni Gringo ko na mga kabyanan. Bati, but what happened now? Gringo Nasan is now with a group of Marcos. Oh, you see? Ako na ganing ako nanda, ang politika o malagi lamang. There is no permanent friend, there is no permanent enemies. Oh, makatinyo 1986, 1986, 2022 tatlad, mga 40 years, no? Na-realize nyo how the tide has changed? Ha? Oh, oras sa tagaban ng pagpalagad, alas 8:29. Sa palatuntunan ng sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Subok rin sa Kongreso, dugungan Dikenyo, alisto mga amiga kagamigo, kausa mo, kausa ni Paulo, pundasyon nga hindi marumpag, nagapamayagpag, mga best, iraksada tadya! Paulo J, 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 Paulo Javier, Paulo J, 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 Paulo Javier.
Kilala haling kahuna, matutoodan ng serbisyo. Pamilya Javier palanggat ng mga antikenyo. Nagaulikid sa taho nga mga pigado. Mabuot kag sa ginuotan na may pagtuo. Sara sa mangisulong ka mga kabataan. Paulo Javier, tanagid atin masarigan. Handong kagangag na mangima, uswago ng lugar kang antike. Anagid ginapadayon, ginapursige. Mapinalanggaan sa mga kamalaman. Kakabataan, Paulo Javier, tanagid may panindugan. Subok rin sa Kongreso, Dugong Antikenyo, alisto mga amiga kagamigo, kausa mo, kausa ni Paulo, pundasyon nga hindi marumpag, nagapamayagpag, mga best, iraksada tadya! Paulo J, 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 Paulo Javier, Paulo J, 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 Paulo Javier. Oras baru sa pagpagagad alas 8:31 sa sabat sa likod ka mga isyo kaga. Ang mga balita. Mga biyan na kay Mao si Mami Pilar Alosilha SB member aktibo sa Sangguniang Bayan kaga ang anakaw sa parayon ni Boy Larry Alosilha. No? All right. Mga biyan na tlakayan taburbuayo ang diyang pag announce karon kang PDP laban ko si Wing kag endorse tanda bilang presidente si Bongbong Marcos, no? Si Bongbong Marcos ginendorse tanda bilang presidente. Dali lagyan mga kabyanan ang Team Fidelisio sa pinagi sa anda gubernatorial candidate na si Captain Vic Fidelisio ang may announcement, no? Mga kabyanan, English dia pero ikaray ahon talang, no? May announcement na kabyanan sa mga nagtambong blato ka Sabado, no? Sa mga nagtambong blato ka Sabado na may mga gamay nga mga misunderstanding. Actually, kang Sabado nga to, mga kabyanan, gini-invite si Cap Vic Fidelisio sa sangka pagtipon-tipon kang grupo, no? Sangka pagtipon-tipon kang grupo. Sino nga grupo nagtipon? Kay manti ang mga kandidato tanang adya kung sino nga grupo banwa ang may pagtipon-tipon, pwede sanda makaabot, pwede sanda ma-invite, kang pwede magtambong agad magambal, no? Mga pinalangga ng matang pramati. Now, ang grupo nga nagtipon, bakan tanato ti gin-organize gid ni Cap Vic Fidelisio. Kundi, ana tanato kang KBL. KBL. No? KBL. Kag gin-invite na kang KBL, no? Nga magtambong bangod ang KBL kulasi gusto mamati kang ana mensahe platform of government ay may mga nabatian sandaman nga mga balita nga nami ang ana platforma paano pauswagan ang probinsya.
because of that invitation, nag-agtota na. Kag nakaangken tsansa nga maghambal sa libo-libo nga miyembro kang KBL regya sa Kulasi. No? Ang iba to undecided pa man matuod sa gobernador, ang iba ora pa, no? Okay laman kay at least nakapamati kamo kang anda or kang ana mensahe. So, gusto na lang ihambalan nga gin-invite ta na rigto nga maghambal. Beken ti ana gin-organize nga pati puno ng taho mga kabyanan. No? Na-surprise lang ta na nga sa karakak ang taho ang nagtarambong kag namati kag gusto mamati sa nasambitan nga okasyon. Kag to tanan voluntary mga pinalangga nga tagparamati. So kung may nagwa man nga balita nga ginapagwa nga ginpagot man ang tao ura ginbaydan, kag may nagwa man nga balita nga ginbaydan, hindi riya tuod bangad mismo ang KBL group or organization nagamono nga ang tong pagtipon kang anda taho mga kabyanan voluntary lamang. Voluntary lamang. Now, kung sino man mga kandidato ang imbitaran, kung ano man ang imod lagnan, SB man, Vice Mayor, Vice Governor, Gobernador, Congressman, mostly ang ginahimo ng darya, ginagtunan nanda kung ginaimbitar sanda. No? Ay ang rang mga grupo gusto man mamati kang mga platform. No? Amo lang rang ana nga ginhambal ang statement nanda nga beken to ti anda tana gin-organize. Kundi gin-imbitar sanda kang tana kang KBL nga maghambal sa anda nga okasyon kag pag tipon-tipon. Usubra ka taho to mo. Ha? Mga kabyanan. Kag hindi tuod nga ginhakot to. Ha? Hindi tuod nga ginhakot to. Voluntaryo to tanan-tanan mga kabyanan na. Oras sa tagapagpangalagad, alas 8, 20 or 39 mga kabyanan. Bo. Si Lini rigto sa Nueva isiha kapon. Bawra ka man to ang nagtarambong kay Lini sa Nueva isiham. Si Marcos rigto tana sa Cavite. Bawra ka man nagtambong. Sandia talaga mga bangigay dya kag para karaka kunti sanay banwa para karaka tambong daw kwan bla daw paindi sanay bla kay kun sino kun kay sino banwa rally karaban ang pinakaraka. Hoy kundihin man kamo dyan, kundihin man kamong grupo na bilong ano turok na lang para karaka tahogin gader nyo lura kumukmaan nga raka patlad kubad. Kung nakulang pangdaraan na dyan mga organizer ng tanan-tanan ng kandidato dyan, kang padaraan kang sulat nga galing daw budlay, no? Wanan ba ipadaraan mo sulat mga presidential sa dyan nga kung mag-rally kamo ipagnan nyo taho. Haiti ang mga diehard supporters kani kang tagsa-tagsa hindi ganini mo maharaw. Oh. So undi ang imuon nga kumilik ibawal talananda lamang na nga ang gathering. Especially sa presidential balls. Ang problema di man wa basi tumumbuok bla kaso ka COVID sa kadlaw. Gayma mga biyan ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated na pahamtang dia sa sentro poblasyon. Kung magpa-print kamo kang tanan nga printing materials,
adto kamo sa Sign Race Advertising Incorporated. Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading nagabaligya katanan-tanan nga klase kapinta. Rigyan na banwaw sa may Sentro Sur. Ha? Antonis Migo Julius. Gaimaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, no? Mga kabyanan, amo ang kapsula nga tumaron nyo gid. Agad nga hindi kamo magmasakit, hindi kamo maglatian. Kaya ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, toxic riya, ang tanan naman nga kulang sa lawas, ha? Nga supplement, dugangan na agad makapunction kang mayad ang inyo different organ sa lawas. Evergreen Herbal Capsule. Gaymaw man sa pagpalatuntunan, ang diyang si Kapitan Victor Sorilla kang Sentro Norte, magpanglimpyo kamo kapalibot, agad maparaya kamo sa sakit. Si Bimbim Maayo Aloro, no? Ang padlagan isbe, haragya sa kulase, na sa taga-Batbatan dyan, good morning. Ako dyan inyo alagad, ang inyo adopted son, si Romeng Antonio. Kuhon ka taga-Batbatan. Pre, great man ko sa kay Gary Kabag sa Landone. Sige. Kung taga-Batbatan, sa numagto dyan si Romeng, no? Yan yung sa Batbatan, sa Kabay Antonio, gatrabid-tabid lang, mga lola, nandan Antonio, kung lain man ang pilido, no? Mura nga gusto, nagid makita ang diyang mistiso, ate nga printi, nanda. Ay, regyan nga lang sa Mararisan, kay Maria, nakupan mo palista, gusto nyo mga ayok, Miracle Oil, na. Kag dyan sa Alipata, gusto nyo kay Aisad Lupere ang tuni lang si Kagawad nga Martinez. Pwede man, kay Kagawad kaligal kag kay Kagawad de la Cruz, pwede kay mo pristato. Sinigo mani magbanwar ito sa Bitadtad Sur kag kaya sa grupo ni Jimny sa Bitadtad Norte, Jimny nga magsiko. Na. Okay, mga kabyanan, muran. Kunandam. Mulibre na Miracle Oil sa pagkadlaw dyan, diin pa man. Ha? Sobrar 200 kaya Miracle Work na Miracle Oil na bugal kay iba. Iba may tag 500 ron, rakers na it mga hayo. Sige, taran. Mga kabyanan, ang kusiwing kang PDP Laban nag-endorse kahapon ng anda presidente nga buligan amo banwas Bongbong Marcos. Ang kusiwing man mo ginabantayan niya bisan ano nga grupo, bisan ikaw si Lini, ikaw si Isko, as Manny Pacquiao, kung sino ang i-endorse kang administrasyon, kang kusiwing ra na ni Duterte, gidbayaran ni President Duterte nga grupo. Tikang ligad si Mana, nagkuon si Drilon ba, kung mag-amo ka dyan na welcome gid namon ang endorsement kang presidente kay Lini Robredo. Kay man tinagkuon presidente, katumong dapat ko lang masunod ng presidente kang pungsod, dapat abogado. Ti si Lini Robredo lang abogado. Tapos kumuha ka diyang istorya. Ang kusiwing tanananda, banuwa nga grupo, ginindos tanananda si Marcos. Saan predictable matnas presidente Duterte niya mga kabiyanan maghimo ka announcement na no? Na
Tindi man dyan mag-imo-imo istorya si Kose kundi na makonsulta ang presidente. Na Mr. President, diin kita. Kag magkuon na mag-imo-imo lang kang desisyon nga kay Marcos ta. Ngurak maan si Digong. Tikapo na mo ng tabo, mo na balita. Now, because of this latest development, natuldokan na niyang helat-helat man kang tanan, tanan ka helat mo. Kung ikaw slakson ba, i-welcome mo man kung ikaw i-endorse ka presidente, kang PDP laban ko si Wing, man ti organized justice dalom, noy? Kung ikaw man may banwa si Leni Robredo, nalat-talat mo man banwa ang endorsement ka presidente. Kung ikaw man si Isko Moreno, amo man imuon mo na lat-latan mo man iti bahal nga bagay ang endorsement mo. Ay kahapon natabo, adios, lain tala banwa nagwa. Di ba una natabo nga may ginambal pa ni presidente. Diyan mo nga daw si Marcos kauna ginapabati-batian ka to nga na may isang kakandidato dyan nga nagadagan banwa nga nagagamit kang kukente si Marcos kato kauna banwa ang nahanaan nga hanaan nga daw kagamit ka kukene kadya nagwa tanang si Marcos tanang karong in-endorse tanananda abaw sa diya te ano ang matabo pagid sa survey may posibilidad bala mo dyan pamangkot nga magasaka pa ang survey ni Marcos kay iti may endorsement ron kang partido kang administrasyon may tendency bala masaka o hindi abe kamo analyze be Jatan dya, urat tina paboran gahambal at atan dya sandig sa balita, balita, kilatan dya iti. Amura ba yung balita kapo, lagi endorse tanas ni kang grupo, kang administrasyon si Bongbong Marcos. Mga kabiyanan? Dali lang. Gaimaw ang ilas bike shop kung gusto nyo magbakal. Kang bisikleta, agtok mo si Ilas bike siya sa barangay Lamputang. Kag Gonzales store ko mang grocery, taga Northern Barangays. Kang Kulasi, rigyan kamugid. Bakal ka mga grocery items sa Gonzales store. Dali lang. Sa Tagalan doon rigyan mo palista. Kung gusto nyo mag-mimbro kag mangayo hasta san o, kang Roming Antonius Miracle Oil, rigyan kay Kagawad Jo Colindres sa taga Sentro Sur kay Chi Kalay Kumuagto Okon kay Jimmy Kagawad Jimmy Di Macled kung sa kamansihan mo rigtok mo plista mayo mo hasta san o kag magpamimbro kay ex-kapitan Roquet Soriano kag ex-kagawad Moroy Balogdahan. Dali lang dyan sa barangay Luipan sa Rumaan, rigyan kita antes alas 12. Tipon mo dyan. Hay nga gawon tayo na dyan tagtagom. Mga kabiyanan, ba umpisa kampanya sa sunod sa Sabado, Bernis, no? Sa Sabado, rigyan takon sa Karidad. Kag sa sityo Baringyaw. Tano tabo, nihay ang tao ka pangayo. Hindi mo pagtawaan. Bahala, tinyo dyan. Basta kita, datnak-nakan, mangayo, tas nakbulong tayo. Ura ko masandag ng balan, yung butuhon ako. Kadlaw-kadlaw sa gawad pikoy nga kadigal dali lang
Mistiso, gwapo, taken. Bakan ti mistiso, ate. Mistiso, gali ate, taken. Ha? Mistiso, ate. Man mo ang mistiso, ate, noy. Ha? Item lang ramong pero hining man konda. Hining man kag makawiwili more importante, di ba? Di ba gawa ni Mores? Di ba? Hining man hindi magitaraw ay hindi magigwapo, katamtaman lang. Ha? Katamtaman lang. Mga pinarangga nga tagpramati. Ura matanara gina basihan ang tsura. Aport natita na kadya buhi ka, di ba? Iti ang itsura tanang mga kabiyanan, nanurat na ran. Kung basihan ta pang Ginoo, banwa nga prinsipyo. Wana ko konsungi, timo, bakit timot blangga ka Ginoo? Jesus Maria Jose. Mas blessed kuno banwang tong tao nga sa itsura nanda bangad si itsura da ginatuya-tuya. Amot na ras Biblia bay. Sinsaha lang kumukon may matao talaga pang tuya-tuya. Kay manurak intindik Biblia urag ni kubasa Biblia ra. Kung tana sa prinsipyo ka Ginoo, kung sino na tao banwang ginatuya-tuya, ginahikayan ang anda itsura. Ha, presbi kung sungi ka, kung raway ka, amo na tao ang ginabless kang Ginoo. Hayang kuon ko takon kung ako mamangkot wanhaw. Kung sungi ka, bakit timot plangga kang Ginoo? Mas palangga tanang kang Ginoo noy ang tao nga may diferensya. Kumpara sa tao nga hambog hay gwapo, ha? Mga kabiyanan. Di ba? Maabot ang time nga bulan kang Ginoo ang temporaryo ginparan na kinyong itsura. Otin, si kagawad is Morris, hindi kita na sugot. Ha? Ngaraway ko. Sa taga Simbula, kag taga Salde, rigyan tinyo palista kay parinti ko. Ha, parinti ko. Bikilim na. Taga Simbula, taga Kwan, taga Salde. Dali lang. Oras sa pagpalagad, buko dali at time, alas 8:54. Kahapon mga kabiyanan, nailanggi mo sa pagpalagad tawang Grand Bakiro, kung mamasyar mo to, agtong mo sa Grand Bakiro, gitu. Ha? Kapasling kung may kasal ka mo, ditong mo kasal nami itong lugar, lapad. Ha, lapad. Kag gaimaw man si G. Bautista Dioso, si G. Bautista Dioso, noy, kadalagan niya ka board member. Sa North District, ang tutukan na ecotourism. Ecotourism, no? Mga biyan, taga Digbubulo, taga Digbubulo, diyan kay Secretary Barangay Secretary Antonio, no? Na Barangay Secretary Digbubulo. Ang ibang barangay, arrange ko lang sandalat na malibot ka na. Mga kabiyanan, I-arrange ko lang, ura ko pa mubos arrange. Diyan sa Marilisan, kay Maria, nakupan mo dyan plista, ha? Kay Kapitan Torres, na rito sa maningni, problemaran, no? Kulang pa nito ang aking Miracle Oil. Diyan. Meng, 500 ron worth ka Miracle Oil na buol na kang ni mo. Tawaan tak mo sa pinakadlaw, Kado 100 worth ka Miracle Oil. 200, ha? 200 worth ka Miracle Oil. Na. 200. Dali lang. Kung sino kakita, mga kabiyanan, kang wallet, nga item, nga ginabragyaan ni Mark Anthony Calay, na wigit dya posible from Malacanang to Lagasi, pagtos kondis, ha? Bisan di rin ninyo mabalik ang kwarta, importante ang ID, driver's license, kag vaccination card. Liyog lang balik dyan sa radyo natin, kang card, kang wallet ni Mark Anthony nga Kalay, kang taga Sentro Sur.
All right. Mga kabiyanan, ay kay Padoy Mina, dyan tinyo palista dyan sa Sentro Norte, ha? Na, kay Padoy Mina. Si Padoy Mina, migo bobet, madlagan kapitan dyaw. Si Padoy Minera. Ha? Kay Doy Castillo Montero, good morning, kawad. Good morning, good morning. Sige. Mga kabiyanan, kahapon, may pagtipon-tipon si E.E. Ligarda rin yan sa Alandoni. Although nga may nag-arag to, may nag-arag to, pero daw gamay, no? Siguro mga lideres nag-arag to kung may nagapati. Amor lang nga sa politika, di ba isave katama, Arya? Hindi mo makuon nga ura tiga agto sa sara, no? Mga kabiyanan. Hindi mo man mahambal nga ura tiga pati sa sara. Ha? Hindi mo man mako hambalan ka ng tao nga, uy, daw mango, timo ay dito, timo tabid. Hindi pwede haw nga may imo man, kaya hindi pwede haw nga may aken man, di ba? Hindi mo ra mahambal ngang taho masuporta tanan sa kandidato lang. Moras political ikaw nang history divisive gidran. Essentially divisive. No? May nag-agto man kahapon dito sa may gym kang Halandoni. No? Kung politiko lat nang mahagad banwa nga marali-rali, mahambal-hambal, kunang taho, ura ti ayuda blang balon, hindi gid magsapak. No? Kapin pa kun medyo ang taho malaganar na magagtong daan, may dyan man nga kuon nga magto kumuhog, ginadugok mo. Pero kung malaganar ang tanatahok ni mo, hindi git na magagto. Bisan may tao ka pa. Mamanaan nyo sa reaksyon man manwa kapin pa kung gay mo kakakaukos. No? Pero may mga supporters riya, di ba? May mga supporters riya. Pero kung i-analyze mo kumayad, kung ang tao atat bla na mag-agtog ni mo, mag-agtog itran kung imo gid bla. Now, ang aton tana realistic lang gid ang aton ginahambal. Nga bilog nga banwa kalkulasi, bisan pa ginapatawag kung sino gusto mag-agto, wara ang kuon blang report, wara makadeliver. No? Hura makadeliver kang expected nga crowd. Libla? So what does it mean? Hindi taman mambal nga hindi taho laban kang sa kulasi kay EE, pero daw it sounds like that, no? Mga kabiyanan, ginpatawag mo ang tanan nga tao sa kulasing matipon digto, gamay na kaagto. What does it mean? Hindi takdan magambal kung ano-ano. Ay basi maybe my opinion is different from your opinion, nagabili na takdan ka pamangkot. Ay kung magambal, takdan ka ron, paras ka daw ka-conclusive lang klase ka harambalunan, budlay, no? Matao, tatad tanak idiyak ninyo, kamulang tanang mapinsar. Ha? What does it mean? Nan mo kung atat taho, blabanwa, di ba? Kung atat taho, magtambong, bisan ura katiinog tagtag. Magtugid. Kag interesado, bla mamati, ni mo ay nami ka magambal, o kung may patapurma ka, mamati na rin. No?
Nanmang pagagto ka taho sa sangka lugar, hindi bangad si tsura No? Oh. Hindi bangad si tsura. Although nga ti maagto ibang tao kapin pa ko itagtag ka, ti okiran. Pero kung hindi man tala, sanda interesado banwa, kang ginatagtag mo, sa makuon bikaw nga managtag, kaw hindi kita magto. Ha? Siya kunoon mo lang, dali ka mo managtag tato ka kalendaryo. Hindi na magto. Happy na duha ka tuig. Gamit ko ka miracle oil. Dali. Diin yung banwaw. Gamay ra epektibo man good. Taga diin ta na jaman daw Cebuano ta niya. Na, amora mga abyan. Ti ay ang daw nadadla ko ng taga-kulasi kato kapangako tanamong ni Lorin daw may ngako tumo nga kada barangay bla tawaan ka livelihood mga maamo dya mo nga nadadla guro na manan mo ang tao sa kulasi madumot hindi mo magba ang taho nga mayad sa kulasi bisan wanan mo kung mayad tanay mo gipakita ang taho na mas nakamaan bisan wanan mo ka-advertise nga mayad ka kung ang tao tanan ay ka-experience nga hindi ikaw mapuslan gadumot ranoy sa andalang hipusen bay tao sa kulasi di ba kamaan na tarasanda karya kung sino ikaw no although nga ti may mga tao gid man nga kung kwartahan mo madawo gid sino tabi hindi madawo man madawo pero man naman gapon kung sino butuhon da na Libla? Kung kita data na nga may kabalaka ti mo, may karaydan sanda, beken kagidbi, tanan-tanan nga bagay na namian dabik nimo, bisan wanon ti mo kagaba, mga kabiyanan, hindi ta na magpati ang tao because sanda ta na ang may personal conviction sa tao. Bisan iwanan mo karon kahambal karon tarpaulin mo nga mabinuligan kon pag abot sa realidad dura man makon tao sa tarpaulin na rakon nga mabinuligan prura man riya ang tao amo na ka experience di ba bisan manon mo kakuon sa tarpaulin mo kag sa kampanya mo maka Diyos maka tao di ron. Pag uli, nas balayin ng ran, panglinti. Muran! Te! Ano kagawad isbohes makawiwili ako? Diin ka mawilik nakan sa kaitaman ko? Hindi na kadlaut lang ikaw na mga kabiyanan dali lang gaimaw sa pagpalagad ta dyan si Jojo Ignacio may karwasan yan sa may tubang kang Baptist Church sa Sentro Sur no kag ang di mapilis karwas sa Sentro Norte kung magpakarwas ka mo sa rakyan nyo daraajan kag sa Sentro Sur may dyan man karwasan ni Al Estupito sa kilid kang Series Terminal. Yan, te. Melsan Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star. Kung gusto nyo tanab banwa, no tawag kaya? Magpakarwas kag maparipir sa rakyan nyo, agto ka mo dyan. Si Migo Mat Ongo, no?
Kaya nang sutira salban, ura ko kalusot kapon, inubos ka taga-housing aking miracle. Si Migo Matongon, kampyon nga mekaniko, mag-obra kang mga guba ninyo nga sarakyan. Nang sutira salban, napitan tagid ka dyan ura ko dangat dyan Sa Esperanza, plakapon, sa housing, ginurugnet, tanang miracle oil to. Te, panan mo rabay? Pati galunan ko nabilin pa. Ay. Oras ba naman sa itong papalagarin, punto na stuibi, ha? Werdat pahon. Kay Marieto, kadyaw jas bita. Musta, grupo mo niya, noy. Ate, sige. Ha? Werdat nahon sa ating pangalagad. Ha? Alin kay Kagawad, Rosemary, Akla, Kadigal, lakas, apil mo bo sa taho. Bakan ulit pagpugwapo ang ginatawag apil, no? Bakan, noy. Kuunti mo. Si Romeng, raway-raway na. Kalit na. Ang apil na, bakan sa tsura. Na, amo tararan. Kunoon mo ba kag magkadlaw? Ay, Beng! Raw-raway ti mo. Ba't ganda mo kliran? Ako dyan si Roming Antonio Banwa Agap. Salamat, kid. Sa inyo Banwa nga pagpamati, mayadgid nga aga, probinsya kang Antique. Heto na, Senador Mig Zubiri, idol ka. Mga abyan, ari na ang inyo utod nga Ilonggo, ang inyo trabahador sa Senado. Kilalahon naton, Senator Juan Miguel